Anyang laki din! Anyat orasan ko, las. Nasa papay lang. Alas 4 pay lang. Ay, nadanon ti undas manan. Kahit apay no undas manay. Sigurado, adumanan ti marik na itaakar karma. Uhu! Anya kumangay ti marik na akarkar na. Undas nga raod, di sigurado nga agparik na dagiti minatay tayo. Ay na, Helen, aya. Talaga managbutbutan kanya. Ay, kat di nakatawaan ako, las. Ngam ka daw yan mo ngamin. Aldaw dagiti minatay ti undas. Iso asigurado asumarong karmot dagiti kararwa dagiti minatay tayaw. Adulamin datang among si kabakal. Agriing kakit din, ting kaagitadang itidanong tagkapitaman. Ay na, bumangon ka tadwata. Jakla kayat ti rumwara si Siak. Ang mga noad dati mangkuldit kanyak di ta kusina. Kanya! Nana Helen, sumurot ka kanyak. Papananta ka day. Agpalwalo ka no da pari Martes. Iso ang mapantaan nana. Holy Rosary ka day. Uy, nana, iso ang mapanta, tapno adamot ti kadwada. Ayun san abali ta nasapa pay mat. Katwan mat, kan uray pay rabi anya kumatimadi, kat rosary nga ron. Ay jaklakit di kayat no rabi Amangan no makakita ak iti puraw amin ti bado na. Ay na, si kakit di mat nana, napigsang amin day ta imahinasyon mo kat. Katwan mat. Undas nga road, aldaw mo dagiti natay ita. Iso asigurado nga adda ti marik na tayo. Ay nanana, awan ti alalya. Punasam ngamin iti panunot mo day ta apam matim at unggal dumteng ti undas. Magsirwar dagiti saan amakit kita. Ay na, kano araw ng mga patay kunada nga road. Iso asigurado. Agsawar mo't adagiti kararwada ta aldaw da ka nga road. Kaduan nakman kulas. Papanamaya si ka Helen. Iji balay da Martes. Agpalwalo da kanukad. Ay na, mapangka Masadota ka magmagnatanay. Nasaki nga ro dahi tutumang ko. Kasla jak kayat. Sumgarak mo't ngamin inton magnaak ijay kakapkapyan. Imbal aldawan mag. Wen aldaw. Ngam kasla adda ngamin timang paswit kanyak. Ay, susapaw. No kastamot lang ang mabubuting ka, o ready ka mamaban? Mapanak ta sigurado. Ado ti iluto da amakmakan. Anya, kunak man lumapan ka ang makirosaryo. Ay ka doble purpose makirosaryo kan makipunsyon. Agasang bandagat ang inyaw awid yu amakmakan, nanang? Ay na, kababain, nanang. Ay na, anya kumati kababain dita. No tinakaw kukuma, isaw tinakababain. Sa bagay matkit di Alamangan kayo kitdain, ayaban nyo ni tatangyaw. Madamdaman to, nanang? Anya, apay madamdama pay laan. Bumaaw tunday tamakan di yun maraman ng tiimas na. Lisa bakay. Apay. Saan tayo man ngagluto diti balay aya? Ay na, adamot ti ginatang ko nga iluto tayo kuma. Kararwar mo't ni nanang. Adda pa'y magday takalding ka. Uray parchin tayo no isaw. Tapno adda mo pagsasangwan tayo Bagaan nyo man nga rod ni nanang, tatang.
Tapno saanan arumrumuar. Ay, imbaga nga rin ita ay, nga kinuna na mag-ama pa na ijayan ti may sa ako mare na. Anya? Iso ako na, nga uray lutwin nyo, ti kaya tiyo alutwin. Kan parchin tayo ti kaldeng, nga uray awan ti inayaw. Saan niya nga raw? Saan tayo mo't amalapdan? Dahil tala makipunpunsyon, ti amuna nga aramiday. Uray di ka man ngamin rumwar heleng. Apay, kano nagsarita kami kinipiling. Mapan kami ijay balay tamaribiryang. Ay na, agluto tayo mat iti salad kan pansit Ah, At dapay ti maparti akaldeng. Urayim kin di kita puko ta sumangpat. saan abale, ta sumangputak to inton aldaw. Ado ti alalya ija heleng. Ang mga numasabat mo ita. Anya, Weng, iso di kan mapan. Ang mga no agdamang guyod iti paldam. ay visit kamot kulas. Dinakman bot-bot ngan. Ay na, ibagbagak lang tagpaisaw. Ay na, mapanak ijay ayan damari bireng. Ta sigurado, ado ti makan ijay. Nga uray ado ti malabsam a sementeryaw. Sana bali ata damo ni Pileng. Ken agi bulsaak iti asin. Takabuteng kanu ti alalya ti asin. Anda. Saan pa'y mat anak kasangpot ti ururayan da na nabiring akabagyan da, Nana Helen? Wan nga raw, ang mga numarabyan tao na yan. Ay kat sigurado day taan, Nana. Ay na, awan pa'y tisilaw ko. Ay agawid aksan. Ay saan, Anana? Asinon tungay ti kadwak nga agawid. Kun kababain mat akin ni Nana Biring. Ay, ala, ano san tabasitan, Nana? Saan abale? Taapaman amalpas ti lualong. Agawid ta adagos. Malawanan Anya pa'y ngarod ngay. Wana na. Awan mo't lang ti kadwam alumabas ijay sementeryo. Ay, day tangarod ka. Iso ako nak nga agawid ako ba? Tasan pa'y anasitngot. Ay na, madamdaman to, Nana. Agkuyog ta nga agawid. Ala, agpakadatan miling agawitan. Madamdama biit, Nana. At damat gayam ti kaanakak. Ipapas mi pa'y man ti aginiliw. Ay na, rabi una yun. San abali? Ay, anya kamutan. Mangyaw awan kamut si Kapiling. Imbagam kumaadagos nga agpakarabi ikaw nay. Tapno imun una aklatan anagawid. Ay na, pasensya kan, Anana. Jakmet ngamin amo nga umaygayam ti kaanakak. Ala, maud-udi ka nga rod nga agawid. Mangyaw awan kamot talaga. Sigurado ka di, Nana? Wan, anya pa'y ngay. Anya ngay nga rod, kat mangyaw awan kamot akakuy-kuyaw. Anya? Agawid account Andrew Barok. Ibagam tukin ni nanang mo, Wana na. Busy mo ta istorya ka nagiti kakasinsin na. Huwag nga raud. Ngamsan na bali, Malain na kong Barok. Ay, mabit lang na. Apay ka de, Barok. Mangala kayo pa'y ka nagito'y nabati amakmaka na. Ay na. Agyaman na si kaamis mo tinangibaga. Barok, ang mga nusidaan nyo inton bigat. Ay na. Ado da ito'y nana. Da ito'y nana. Alain nyo amin na ita. Ay sus, nagadumutan, Barok. Alain nyo kitin nana. Tapno at damot tiganas na nga isang putyaw. Malangarod, Barok. Agyaman akmanag. Ay, nagadumanan ti awit ko amakan. Nakalibre akmanag.
Ngamawampay ni nanang. Wala raw. Anyang ta tinapasama. Ang mga naliwayan naman ng ti oras, gaputi pan nakimarites na, kadagiti ko kumare na. Ang mga lamot na mabuting hagawin. Amuyo mo, managbutang din na. Ha? Uwan nga agpaisoan niya. Ay natatang, inkay sabatan ni nanang. Anya? May anyaw. Ang ruwam to ngamin da dya pa kay. Tatang, Tinudak mo ngamin, asaan apo panaw. Tadamot ti iluto tayo, apag sasangwan tayo. Ngam natangkam matulo na. ay, uwan nga rod tatang. Nung sigurado ang mabutang dayjay amag na. Nang runa, taadalabsan na sementeryo. Ay na, bayan niyo. Tapno maikat kindi ti panagbutang na. Ay, nagtagsinday to'y awit ko amakbakan. Sakit ko na da akay kayat dagiti alalya asurutan ti adawit na akarne. Ay na. Nagdagsin ti barukong ko. Anya nga tatay chay. Ay pumigpig sa ti karasakas na. Ay Diyos ko, tarabayan na ko ba? Ay pumigpig sa kasla sumursurot kanya. Ay, adaak gaya mo dito'y batong tinakaitanuman datatang kananang. Sakat nakapsot ti silaw ko. Ay, nanang, tatang, nuda kayo na ita. Pag-aasiyo at adidak kumamot-but-but ngan. Ay, pag-aasiyaw, ay nakaslamatin ng tipusok gapo itinervyos ko. Tatang, da kayo pa'y lako matimaka mo dito eh. Mapan ko sa batan ni nanang. Amang ano, kasta unay tibutang nan. Ay na, unay mo ngamin daya bakitaan na ya. Mala, saklatan ti mapanmang sabat yung kwa na. Sigurado kayo, tatang? Wait, Amangan kit di mat. Nung maulaw di tadalan, gapu iti butang na. natangkin to mga ti ulo na. Gapulang iti bakan. Mapanigi balay ti kumari na. Idinto ta damot tin luto tayo dito balay. Amangan ka nung arod, no dati sa bali aputahe ijay, tatang. Ay, una yan. Kas nasaan ta bakbakitan no kasta. Ala, bayan yun, tatang. Bagbagak to, intun sumangpot. Mala, kumwara ka lubig. Mapang ko sabatin kagin lalaing nga inayaw. Apay nga akas tati suot yu, tatang. Nangisit mat amin. Di kag tagtagarili sa pagtripak mamati inayaw. Anya? Ay, nagsakitan di barukong ko. Ay na, talaga nga undas. Nagsirwar dagiti kararwa ti minatay. Ay, unay ba't na dagiti kambalay ko. Awan pa'y ba't ti kunadamang sabat kanyak. Ay, may sabat dayjay apiling, mangyaw awan. Ay, nasurun kon. Ay, narabyan aklaka nga rudan. Kaslaan naman ti masabat ka. Awan ba't ti makitak? Jesus! Adamang barbar sa kanyak iti babasit abataw. Ay, anda makita ka nang isit amin. Ay, sardangan nak no asino ka man nga parparik na. Ay na, ay, Unay ka na bakbagatan.
Talaga takrot ka! Umay kan, Helen, umay kan. Kapag imbarsak mo ba't nagagitawit mo? Ay, unay kan kulas. Baka pakigtot ka ba? Kunaklakit din no asino ti masabat ko. Iso nga imbarsak ko ti awit ko. Oray kumamat no saan anang isit amin nakawus mo. Ay, Ulay ka na, Helen. Binarsak ka lang iti bataw. Kasta una iti panagpukaw mo. ay na, kasla agsardeng langaruden ti panagangas ko. Karkaruan pa'y lang, mat. Kita man, naibulangan dagiti awit ko amakmakan. Ay, sayang pa'y dagita. Ay, basol mo na ita. Asino nga menti mangibaga amapan ka makiponsyon kat agpakarabi ka. Amam kulas. Adda nangeg ko akarasakas di tabatong tinakaita naman dananang kantatang. Imbag ata sinabat nak. Ay na, sumsumgar amin adot-dot kaw. Nagado ka nga. Nagandarmanan ti kinaimahinasyon mo Ang mga mat do at dati nang ipastor itinwang na iti saan nga adayaw. Anya? Apay akas ta ti jariw, nanang. Hay, umay ka nila, hindi kagbatbate. Nanang, apay ka di? Ay na, panagriknakit na isina kanyak ti kararwa kanakaw. Amuyaw, at dati nangag ko sabsabali ijay batog ti tanom day dilulukan lulayaw. Ay panagriknakit imay damot nagparik na itanga undas. Ay na, di ka man nagkatakatawa dita si Kakulas. Nunatayak gapoy tinalaos apan nakakigtot ka, basol mau. Ay, Apay, anya ka di tinapasama, tatang nanang. Ay na, sinuron ko lang ba't tinayaw. Sana ka nagpakpakita adagaws. Binarsakak lang iti talo abataw. Kit kastaw na yun ti palagpukaw na. ay, Anya? Ay na, nanang, awan ti al-alya. Punasan nyo dahi tayo ti panunot yun. But-but nyo lang ti bagbagi yun. Sabihin, hintayo matulugan. Basa pa tayo pa yung bigat. ingka man alaan jay timbati pintor kulas. Na, ano man ay? Ay na, isupay laeng ati pagbalinak nga arinulak. Tanay, nakrak mo tay sigod nga arinulak. Ay na, nagasigan ta siyar. Mga lakapay lang ita rinula. Jak kaya tirumwar. Apay, saan kayo aya mabutang? Nuad dangay nga tamang kuldit ka na kayo. Saan kayo nga butang? Ay na, saan? Na, apay, amuyo ayan, nuad dati madungdong paryo adi makitkita dita. Nakarkaro ita taundas. Ay na, Helen. Di mo ngamin but-but ganda tabagim ko na. Sa napudno dagita ibagbagada? Ano undas? O may agparig na dagiti minatay tayaw? Tati All Saints Day ako nada. Maipalagip ti biyag dagiti sa santo. Kati All Souls Day ako nada. Maipalagip laang dagiti patpatgan tayo nga awaning. Isu nga adda dagiti luwalo ama ipapay kadakwada. Isu asan apod no day ta magsirwar tal alya dita? Anya, Wayne, kan maysa, baliwam man day ta ugaling, agong gundawayam ti tunggal okasyang, amang iyawid iti ado amakmakan. Kaputa saan mo't lang ang nasaya at day ta apakasarsaritaan. wad nga agpaiso kulas. Naamiris kundi aming. Agbalbaliw akaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Agrobata ko ang dodong lakay. Sa di mo ti papanam, Juana bakit? Naa, saan ka di nga imbagakan ka nga agpalingki kami kani kumarik a Miriam ita?
Agpalingki ka lang, ngam kasta tibag mo. Un ata itugot ko amin akwarta kan pasbuk ta, lakay. Agraman ATM ta, itugot ko matun. Anya? Ay, anya kalakit din aya, lakay. Di ka madanagan, ta saan ko matagastusan amin. Itugot ko lang, matijay ili. Day takit ba kay? Saan mo nga usaran? Hanggang masapol nga itugot mo pailaan. Basta, itugot ko dagitoy. Tapno at damot at ikargak iti shoulder bag ko. Kasano no madukutan kay Jilay? Awan pagdanagam, lakay. Saan to na mapasamak day ta? Imposible, amadukutan na! Ada akon Mari Miriam. Pasensya kan no itaklaang. May isa nga orasan nga agur-urayak dito yung marihuana. Pasensya kan amare. Ay, nagadong nga ti salsaludsodan ni Dudong. Siyaklaan nga ati mang bayad iti platin. Tapno makabawi akan ka, mare. Adda ka di kwartang marihuana? Anya kalaki din ay amare. Siyak pa iti kunam. Sana ka maawanan iti kwarta? Oh, kita ang tininaon ti bag ko, mare. Oo. Dayta, oo. Wow! Pasbaw kan ATM matilinaon ti bag mga marihuana. Wan, pasbook kan ATM may kanila kay ko, ti makitkita, mare. Dakkel siguro ti savings yung anya, maray. Ay, katuwa na, mare. Ay, dakala talaga ti savings mi kanila kay ko, ijibang ko. Asidagtan iti palingkay, marihuana. Ado ka di tigatangam? Mun, mare. Abastum iti dua alawas ti gatangag kita. Agawaan tangarod ti magna. Tapno makaawit na nasapa, maray. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Anya ti imbaga na, maray. Jakmat na awatan. Adalaan ka nung saludsodan na kadata, mare. Agsurvey ka nung mat. Survey? Wan. Uy, agtal na kapay Tasyak ti makisarita kun kwa na. Sana bali. Taamok mo ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo? O nagsisavings po ba kayo? Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po ha. Kukunin ko mula sa aking bag, sir. Pero war mo mat nga agpayson ti pasbook kan ATM yaw, maray. Una yun, Mari Miriam. Sumurot ka pa'y kanya. Tagsarita tala ang biing. Am ka di day tao, marihuana? Saan, Mari? Yung magsurveylaan kanumot. Iso adi na kumalapdan. Una, ngam kita man tilanga na, maray. Agrup-rup amot nga scammer. Anya ngay tamo tayo. Ang mga numudos na lang day ta. Si kakit din, Mari. Saan mo't siguro? Kitaam lang amaray. Narigatang. Uy, ang mga naibagbagam lang day ta. Kaputawan ti. Ay na, marihuana. San arumbang ay palastong mo ti ATM kan pasbook yu iti asawam. Kasano nga raw, no pagintirisan ti scammer da kita. Anya kalakit din aya, Mare. Kontra ang laamin nga aramida. Madanaganak lang para kan kamaray. Narigat ti ma-scam. Siya kung di makamo iti bagit, Mare. Di nakpakadanagan. No kaya't mo ay kat kumunakan nga ang palingke. Di na kung pakibyangan pa. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog, At saka, wala siyang passbook at ATM. At saka, hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yon? Oo, sir. Ito, Oh. Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? Bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po. Ay, malaki-laki na rin palang savings ninyo, ma'am. Oo, sir. Kaya, makita yung dakal at talaga ti savings may, sir. Ay, si kamot ti lumabas iti paraangan na, Miriam. Nagapuwa ki palingkay ang tirusay. Ni Juana ngay, saan ka di ang nagkuyog kayo ang nagpailay? Wang, nagkuyog kamay.
Ngam nagpa-interview pa nga main ti anak yung antay. Interview? Unantay. Adda nga min tinasalaw mi ijay dalan nga agsursurbay. Ngam, kasla scammer mo day. Jak man amukin ni marijuana antay. Ipalastog na magdagiti ATM. Kan pasbuk dakin nila kay na. Anya, day tatipod no antay. Di namot ngamin kaya't apanawan mi day di arendel nga agropro pa nga scammer. Ay, anya lakit din day di ahwan na aya. Kaslasan mo nga agpampanunaw. Wala bakit? Adakon. San pa ang naghawid ti asawam, Dodong anak kaw? No saan pa ang nagawid? Sa dino ngay nga tati ayan nananang. Adda ka no kinasarita na ijay ilay anak kaw. No husto ati nangag kaw, adda nang sorbay kan kwa na. Ay, sa paintugot na ti passbook kon ATM na. Ay na, pasensya amon ti anak kaw, Dodong. Ay na, pasensya amon ti anak kaw, Dodong. Hindi pa imot nga ibagbagak, asaan unay nga agpalastaw. Kaslaawan mo timang mangag na. Kasanulangan no. No anya, Dodong. Ay, amangan mo no matumpungan na ti scammer. Kat itin na ti passbook kon ATM card may. Ay, nas ka na makasaritak ti asawa. Nas ka nga sarita kami kani Juana. Apay narabyan ka Juana. Di mo pa sungsung-batan dagiti awag ko. Nakapsot ti signal ko itay. Apay aya Dodong. Sa dino tinangikargam iti passbook kon ATM card ta bakit? Anya kalakit din aya. Katanda dito bag ko Ay, kunak lakid din na. No anya? Kunak ano yung palastog mo manan, wano amang ano yung paigam mo kit diti sa balay. Ay saan mo ta? Inpakitak laang iti nagsurvey kanyak itay. Anya? Inpakitak laang mo? Saan namot nga inala? Ay, nawa na bakit? Apay nga impakitang pailaan. Kas ko nakita yun. Kinita na laang mo. Kas taon ti bilib na kadata. Idi nakita na adakkel ti ornong ta Dodong. Ay, jak amukin ka bakit? Kaano pa yan nagrugi ti uyak ni Nanang, Juana? Idi pa'y napalabas-alawas Anya nga tano'y pa-check up mo. Kisa yan pa lang ti savings ta. Tapno da pag pa-check up ni Nanang. Sigurado ka Anya laki din ay Juana bakit? Okay lang kanyak ta ni Nanang mo ti mangusar. Ay na, agyaman ak unay Dodong. Awan na nyaman na bakit? Agsagana ka nga ruday, taing kag-withdraw. Nas ka na makagatang kayo ti agas ni Nanang. Tama nga no, kumaro ti rikrik na na. Abay ngay, awan mo tin maiwithdraw iti ATM mi kanila kay ko. Ni, zero balance mo ton. Ay, saan ka kadipay anak ka pag-withdraw, Juan na anak kaw? Ay, itay tapay anak ka takder di kaw. Sapay nakapudpudaw. Ay. Mabit lang nana. Maminsan pa'y, ang mga no nagkamaliak lang dito ATM machine. Imposible na ibus ti savings mi. Kat sa anak mat anag withdraw iti napalabas sa lawas. Uray ni Dodong, saan mat anag withdraw? Ay, Juan na anak kaw. Okay ka kadilaan. Owen. Okay aklang nanang. Nadadahal sa amot tinday ti ang machine. No awan ti ma-withdraw ta. Okay lang kanya kanak kaw. Hala, agawit ka lang close mo ti clinic ita. Mabit lang nanang. Last day ko yun. No sa anak pa'y ang makapag-withdraw, agsubli talangan iji balay. Kunak na yung pa-check up mo ni Nanang. Ada parikot, Dodong lakay. Anya ti parikot. Zero balance mo ti savings ta. Awanan maiwithdraw. Kasano nga awan kit no? Kay bang-bangkok lang ti bayad ti natang iti napalabas alawas. Awan nga roden, Dodong. Anya lakit din aya bakit? Makapadanag kamit. Amang ano nagkamali kalaan. Nakita nga rod. Zero balance. Mutoy man, tasyak ti mang ipadas. Inulit-ulit ko pa'y. Yung talaga nga awan. Agpudno ka man kanyak bakit? Asino ti nagsurbikin ka, hindi nagpaili kayo kan ni Mari Miriam. Nirindel, lakay. Impaigam mo kadikan kwa na ti ATM ta. Saan mo? Sa dino nga rin tinapanan ti urnong ta. Apay ngay asyak ti pagsaludsudam. Jakmot nga rod mo. Para magkalaunay. Iso akasta tinapasamak. Di kagpabaso na kasta. Tawan ti amok. Kasano no scammer gayam ti ko naman nagsurbikan ka. Ket iso tinang withdraw iti urnong ta. Ay, saan mo't siguro, lakay? Ay di kagsaw iti kasta.
Tawan sa bali ang makaamoy iti password data ATM mo. No di laang data. Ket no imbagam ti password data ATM ta iti nag-interview ken ka. Ay na, jak amuken kan. Uto-uto kan to mga men. Ay, naging nadamag ka. Ana-scam ka ka na, marijuana. Jak nga rod mo, Mare. Awan maten karga ti savings account mi. Ay, sus, amangan mo't no adda sa bali anang withdraw. Naglaing damot unay no kasta, Mare. Adda kanyak ti ATM card mi. Ngam, nakapag-withdraw dalat ta? Awan ti ATM ka. Ngam kas mabuyak kun mangag ko itingaws. Posible ama withdraw ti sa bali at tao ti kwartayaw, maray. Kasano ko, ma? Malagip maw, idi adda tinasalaw ta nga agsursurbay ijay ilay. Anya kalaki din aya, Mare. Anya kumama ti connection na dayjay iti ornong mi ama pupukaw. Ay, saus! Amangan mat, no adda na dakamat mo kankwa na a private information mo. Kat iso ti inusar na, iso an na withdraw nan ti kwartayo, maray. Kasano ngayon data? Awanan ti ornong ta. Pasensya kan, dudong, lakay. Mano a kwarta tinapukaw ga po iti kasta nga aramid mo. Swildok dayjay iti mano a bulan. Ita impaiskam mo. Jak mo't amo akas jagayam ti plano ni Rendel. Kunak ano survey laang dayjay, lakay. Ti ibagam kinti. Para magken uto-uto ka ngamen. Nilakay mo't. Nilakay mo. Sige man. Kasano ang maisublim tinapukaw a kwartata? Makisarita akit bangko. Panagkunam ket nalakalaang dayta? Ay, napasensya ka na talaga. Jak pulos amo nga dagayam ti kakasta amutos. Damag ko ang naglukat ka iti baro a savings account, dudong, lakay. Pudno dayta. Ngam saan ko nga ipaigam ken ka ti ATM card. Narigatan. Ang mga no ipaiskam munto manen. Tinagrigrigatak. Saan itaan, lakay? Ay, nakapagdesisyon ako, Juana. Saan kumamot akasta? Among bakit? Dakil agatan tinapukaw gapo iti kastang maugalim. Agasem ngay. Tamapan mo gayam ipalpalastog ti maipapan iti urnong ta ijibang ko. Wan, lakay. Talaga nagbalbaliw akon. Ay, pasensya kan. Ngam siya kung ti mangidulin iti passbook kun ATM card ta. Ketsi ka. Sapulan no sa dino ti ayan dayja arindel. Tapno isubli na ti kwarta ti nakaw na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Ina, mabalinay, nanang, mabalinay. Anya ti mabalinan, Maximaw. Mabalinay ngila ko, dagiti baboy ka. Agsapol kan iti bayar. Inak ibaga kiniganay, tagatangan ng tibaboy ka. Sambutag, tanangina ita ti presyo ti baboy, nanang. Nalamapan kan, tapno maidispos mon dagiti baboy mau, Maximaw. Papananyaw, tata Maximaw. Agpadaya kayo, may. Mapanak ije balay daganay. Ilako ko, dagiti baboy ka. Istawng, ada na panan ni ganay, tata Maximaw. Ha? Sa dinaw, nakitak itaya na panagpastor ka dagiti kalding na. Aya, way, tata, amangan numabayag pa'y dayjay nga gaway. Ape anak ko nam dayta, istaw. Agkabalay kayo aya, kiniganay, tapno amom dayta. Ket no naganak di talo kalding na, isotes asikasun na di kalapaw na. Aya, no kayat mo, in kalangin surutan di kalapaw na, tata Maximaw. Ay, urayak langin na makaaway di balay na. Nagadayaw di kalapaw na, ay mabanugak ka magnaa. Sumrek ka pa yung arot dita balay, tata Maximaw. At dalibin ko nga harak dita. Ah, arak, ay, hehehe, halaman nga raw, istaw, agsyat ka man. At kung yun ti, bayad na kiti, dwa ka baboy mo, tata Maximaw. Ay, agyaman na, ganay. Nakachamba kayo tinapinta sa presyo, tata Maximaw. Wayne, hehehe, nagadungag pa iso tinaglakwak, ganay. Nagpuskol asag sa sangaribaw. Aton aday ta ang pag-inom mo iti arak, tata Maximaw. Ay kit una, nawadwad da ito yan, apagsukmaon. Malanga raw,
Panawan ka nga rudang, Tata Maximaw. I-deliver ko mo, titi sa bali at tao. Tiginatang ko king kaababaw. Kapampanaw mo ni ganay, aging matang itibaboy mo, pare Maximaw. Ay, Wayne, pare ko tikat. Kasla, kwarta na itahaig igamama. Kita lang aro din a kwarta. Ibagampay lang akas la kwarta. Kayat mo, nga agdubli na itahaig igamama kwarta, pare Maximaw. Ang dublay. Ay, kayat ko pare ko tikat. Nukas na nga raw, tumngag ka, iti ibagak. Anya teramiday, tapno ag dublay. Yasidag mo tilapayag mo, tayari sa asko king ka. Adtaw, tila payag ko, pare ko tikat. Sigurado ka, pare ko tikat? Wain, pare Maximaw, saan lang agdublay? No di ka agtriplipay. Mala, ikuyog ko ni Staw. Bagla bodyguard ko, pare ko tikat. Sanga ribaw. 2 ribaw. 3 ribaw. 4 ribaw. Maximaw, bilbilang matay na kwartam. Way, nanang. Igatang kunto manay ni Tiburias na gito ya kwarta. Kano naging Tiburias ita? Kurang day taupat aribaw, abilbilangam. Ay, jak pa'y nalpas na nagbilang. Nanang, medyo nawadwad may tinaglakwak iti 2 baboy kaw. Nan, ikanakman mo't iti kwarta, Maximaw. Pangaramatan nyo iti kwarta. Katigatan ko iti sidaan Madapay mo si Dain ta iti ref. Ada ayamot rifta, kat awan maut. Sawan ay ay kunak no adda nanang. Mangtad ka, tay nakagudong. Anyat gatagan nyo aya, iti tsindaan. Masapsyapol dito'y balay. Awan sibuyas, awan bawang, awan laya, awan bugoong. Min kaila dumawatayin kada kiti karuba. Sayang lang ti kwarta, apaggatang yo kada kita, nanang. Di mo pala ibagan o di mo kaya timangtad kanya kiti kwarta. Igatang ko iti Burias na gito ya kwarta, nanang. Yak kayat na makisayat. Anya? Agdublin to na ita kwarta, numapantayo iti palutan, pare Maximaw. Sigurado ka, pare ko tikat? Wain, kunak lang aruday, paray. At nakuntak ko iti unag ti palutan, di mangabak ang manok, ti tayaan-tayaw. Talaga? Kasulawan pa nagtalik mo kanya ka. Mala, mabantayon, kadwatan ni Staw. Ay, basta sigurado ti bagbaga maparay. 100% asigurado ti bagbagak, paray. Sigurado ang magustuhan ti papanantayaw. Naragsak niya, paray. Hinagalas, di mo bagay. Ano ti saan ko abagay, nanang? Day tabado ngayon suot mo Saan mo't apang ruwar day ta? Ay, sa anak mga papugi iti papanak, nanang. Sa dino ay ati papanam ako nam. Pagkwartaan ti papanan may, nanang. Pagkwartaan? Wayne, kwarta ti sangput ko inton rabe. Ay, nagganasin ngayon no kasta. Ay, ikan nagtuman nga rod iti kwartak. Tapno kay kayat ka Wayne, nanang. Mala, inakaw, tadagasik pa ni Stong, iti balay na. Stong! Stong! Ayan, Mau. Stong! Adda ka kaday? Adak dito'y kasilyas, Tata Maximaw. Umayak man. Sumrag kalatan, Tata Maximaw. Nakasiramot tiri daw, Mau. Sana nakatrang ka day ta. Basta lukatamlatan. Mala, kartangam nga ron dita kasilyas. Na napatag ti magaking ka. Nya ti bagayo aya, Tata. Ikuyog ka, iji palutan. Anya? Ay, awan mo't pagpalot ko, Tata Maximaw. Siyak ti makamaw, basta sumurot ka kanya. Kaano tama pan nga Inton malam, sa pulin tayo dyan, ni pare ko tikaw. Pagkwartahan da ito, yapapananta. Stop! Nay, beer house may tinapanantayaw. Pare ko tikaw. Wain, tumagas tayo lahag nito beer house, pare Maximaw. Mag-relax tayo, basay. Wow, nagpipintas na giti babae dito. Tata ko tikaw. Ay no? Ay, mabit lang. Kaya magyay sukik ang babae. Ading! Umasidagay. Hi, darling kutikot. Hello, mate. Ading.
Kaya't ko lang ngayam amoking ka dagiti kakadwa. Kasta ka di, Tata Kutikot. Pare Maximo, iso ni Jenny. Jenny, iso may ni Pare Maximo. Nice to meet you, Tata Maximo. Tata Kutikot. Siya ngay mo. Iyam ang munak mo ta. Ay, aguray ka, Istong. Jenny, iso ni Istong. Istong, iso may ni Jenny. Nice to meet you, Istong. Nice to meet you, mate. Ading gini. Agtugaw ka, Jenny. Agorder ka, iti kayat mo kanan, kan inuman. Okay, Tata Kutikot. Pare Maximo, aginom tayo pa ibiin. Kadwa tayo ni Jenny nga ginom iti ara. Ay, kid, huwag na, pari kutikat. Ay, nagganasin nga, italaing manay na makaapayak, itinapintas, a babae. Ay, sa bali migaya mapalutan tinapanantaya. Agpili ka ni tikayat mo, pare Maximo. Waababay tada iti stage nga agsalsala. Sa pula o sa putay. Ang nga sa pula sa puti asasawom dita panay. Iso ti color nagiti underwear da, pare. Agpili ka ni tikayat mo dita. Nasyakaw ti bagamaw. Siya ngay mo, Tata Kutikot. Agpili ak kadimot tayo. Word is Stone. Ako ang bahala. Ay, kukwak jay nakapula. Tata Kutikot. Kukwak mo tayo, jay nakaputi. Ina, nagganasay. Sige. Payabak ida, alpasan, ti panagsalada, tapno at partner yaw. Nabartag magtandag iti kakadwam, Tata Kutikot. Ha? Ay, kaslasan na pa imot anapartag, Jenny. Pare Maximo, Apay, pari kutikat. napartag kayo kaday. Ay, saan pa'y pare? Kabailan mi pa'y kini istong ti uminom iti ara. Wen, Tata Kutikot. Kabailan mi pa iti uminom, iti ara. Nukas na nga agorder at pa iti arat. Waiter, mangyag ka ba iti may sa case nga arak ito? Hey, awan mo din dagiti babae. Kakadwa tayo nga gininom, pare kutikat. Uwan nga peso. Di namutan nagsubli dito yung table tayo. Uray ni Jenny, katibal tayo. Awan mo ten, Tata Kutikot. Napala siguro nag-CR ni Jenny, Istong. Hey, nagado nga arak, tinurder mo, pare. At ti kwarta ma. Basta siya, ti baka mo, agiinom tayo lata, pare Maximo. Nagurder akpay, itipulusan tayo. Kasano ngay pare? Yung sabi din, kapailan di mapan makipalot. Ay, di mong pagparikutan tayo ta, pare Maximo. Di na ba ta, nag-enjoy tayo ita, dito yung beer house. At nababae, akatibol tayo. Sa bagay pare. Kahit mo pa iti magitibol iti babae. Ipagablagan niya, pagpayapak, pare. Kaya't kumuti, babae, Tata Kutikot. Ay, una, Istong. Ikan kamay, tapno saan ka amalugay. Sa bali ba na babae, ti pa umayak ito'y tibol tayaw. Abay ngay, Tata Maximo. Nagulimok mo ten, dito'y berhas. Awam mo ten, dagiti nagado at tao. Advice Kaslada tala ngay, di tao dito'y pag-iinuman. Istong. Napanan ngay ni Tata Kutikot, Tata. Nakariin kayo matgayam, Tata Maximo. Naitulog may gayam dito'y lamisaan, Ginay. Ayan ni pare kutikat. Imunan ang nagawid. Ay, agawid ta mo ten, Tata. Ay, wine istong. Igarigatan tati tumakdal. O saan kayo pa yung agawid, Tata Maximo? Bayadan nyo pa, dagiti ininom yun. Anya? Ay, isa na da kami tiyagbayad, Ginay. Ni pare kutikot, ti mang bayad, iti bill may dito'y pag-iinuman. Da kayo kano ti agbayad. Iso nga imunan ang nagawid. Anya? Ay,
Impasubo na kung ti awanan bay na pare ko tigat. Kat manungay ti bayadak, adeng. Oh, ado ti listaan. Inyawat kanyak itay ti waiter. Ha? Ay, nagdakilan ti bayadak abil may, Ginay. 15,000 amen. Wan, tata Maximo. Sabali ti bayad dagiti babae ngayon table yo. Sabali magdagiti drinks da. Anya. Ay, naspak, Tata Maximaw. Binudol na kalaki dahil ni Tata Kutikaw. Ay, agsaga na kanyak ti awanan bay na pare ko tigat. Agsaga na kanyak. Ay, awanay, nanang. Awanay. Anya ti awanan, Maximaw. Di kwartak akin si Mila. Nabudol. Ay, Anya, nabudol jay kwartam. Asino tinambudol kan ka, Maximaw? ni pare ko tikaw, nanang. Nagurdar iti inuman mingarak. Nangala pa iti babae ngayon tibal may. Katsak tinagbayad. Ay, awanay. Nay, kasano pa'y itan? Di mon makamat ni Kutikot, napana ni Jepangasinan. Ti awanan bahin. Binudol-bodol na lang. Tapno makainom lang iti arak. Ay, leksyon kan kadayta. Apay nga binamamati ka dagos kadagiti bagbagana. Nanang. Ay na, Maximo aya, agnakam ka ita. Sayang di kwarta abaya dagiti dua baboy mau. Ay, nanang. Ay, anya pa'y nga iti gatang mo iti burias nga ibagbagam. Gumatang kalangin iti pigibang apagurnongam iti barya. Anya. Di nagtupay maikan iti igatang ko iti sidaon ta. Aw, anya ga ita tinapasamak. Ay, Napanlang iti arak kan babae iti kwartam. ay sayang ti kwartak, nanang. Sayang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisen. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyamot na ito yan? Nakitam ka di shared post ni Julia? Ha? Saan pa'y Apay, anya ka di jay. In-share naman ang sinurat na drama. Ha? Ay, una yun aya. Iswa ka na yung ipopost na. Wa? Di naman nakaka-proud. Writer lang? Diyos mio marimar. Mas dawa mangking ka, friend. Apay kas ta unay arurod mo ka ni Julia. Aw mo tara kami din naking ka asaan nasaya at Ay, basta. Mas asarak man tunggal makikitak na iti shared post na drama. Ha? Kas itinakunak. Writer laang ni Julia. Nalawag writer laang. Anya? Oh, nagsapa kamutan nga imay dito'y balay, friend. One friendship. Nasapa. Tadda kaya't kung may bagagan ka. Ha? Anya dayta? Amom ka di. Nadamag ko akat katawaan nakakano ni Belen. Ha? Taapay akat katawaan na. Anya ti funny nga inaramid ko. Awan mat. Ngamti ko na ka no. Kanahim ka no a drama ti shared post mo. Dagit ti sursuratan. Anya? Anya nga'y kumati nakakatkatawa ijay. Amom mat ang tugali ni Belen. Saan na may drawing? Ay, anya lakit din ayan ni Belen. Talagang aging gaita kat adala tagura na kanya. Ay wen. Gura na asaan ang ma-explain. Kana mo? Ibagbaga na ka no a writer ka lang, sika. Anya? Writerak laang kunana? Ay, puro Diyos por santo. Dinak man laang-laangan da di a babae. Tadyak mat an-anwan. Ay na, mapunuanak laang takitaan na.
honey. Ha? Si kalaang ti lalaki iti biyag ko. Saan mo kumapanunutan nga isukat ka iti ubing ng sika? Gaputa si kalaang ti ayatak kunak manan. Mamati ka kumamot Hindi man no basta. Sapay lang ko nga. Tasaan to Apulos at baliw ti palagayat mo kanya. Saan to Apulos? Promise. Wan gayam honey. Masapol ko iti kwarta ita. Amangan na da cash mo. Mano ka ti masapol mo? Uray 5,000 laang honey. Adangam tinas ka na bayadak ita. Kastari. O sige. Mabitlaeng nga. Alang ti walit ko dyan sila. Agyaman ako unay, honey. Narabyan ka man ita. Siguro napan ka man ni Jayan ti sugar daddy anya. Anya? Si kakit dimot, friend? Saan ko a sugar daddy day jayan niya? Apo, siya pa'y laang muti. Makadal ka ditan ni. Awan gayam. Anya, makitrabaho ka kada kami inton bigat. Saan pa'y laang, friend? Uray da kayo pa'y laang. Kasla, masadutak naman. Ay na, masadot ka. Ta siguradong inikan na ka man jay sugar daddy. Iti kwarta. Amang ano, damakangagkan ka. Si kakit dimot. Kat, manungay matintin naman ang king ka. Ay, kat inikan na. Iti 5,000. Ha? Anya lakit din ay. Apay, kapoy. Anya? Isuada kayo pa'y laang di agtrabaho inton bigat. Diyak pa'y makaumay. Makabanog di agtrabaho. Aniya, kasta ti ibagbaga na jay abilin kan kanak ko. Wala nang. Indanon damot la kanyak dagiti bagbaga na itiliklik ko da. Aniya? Noan niya nga ta ati basol ko kankwana. Takas taunay agura na kanyak. Uray ko maguraan nak aginggat kay kayat na. Basta saan na kumamat nga iraman ti trabaho. Ha? Ibagbaga na kano aray terak laang. Di la nagbain anang ibaga iti kasjay. Ay, una yan day jay babae. Kat, anya kumangay ti trabaho na ngay pampanakal na. Tapno katawaan na kaakasta. Amo pa'y dayjay nanang. Amangan no ipanpanakal na mo't at ipananghut-hut-hut na itilalakay nga amo na nga adda kwartana. Aniya? Iso adi na laeng-laengan ti panagsursurat ko iti drama. Gaputa oray iso laang ti trabaho. At least, pagbambanugak ti gatgatang ko iti kankanak. Saan akas kankwana, aday talag sapsapul iti lalakay apagkwartaan na. Nagalas at talaga ti ugali day Jay Abelen. Ha? Taapay mo rin friendship. Napanak namin gimatang ijay tersena ni Nana Piling Itay. Kuna na kanyak nga uray kano ijay tersena na kat mapanak itis-chismis ni Belen. What? Oh my goodness! Nakuna ni Nana Piling kanyak akas taunay ti panagkatkatawan ni Belen idi agis istorya. Niya? Ibagbaga na kano aray terak laeng. Apo, una yan day dya babae. Anya ayat trabaho na ngay pampanakil na. Anya pa yun? Kat no proud nga ado ti lalakay apagkukwartaan na. Wen man, di naman yun nakaka-proud. Nakababain ki din Di aramid na ti makapaibabay di dayaw. Di na kaya tagtrabaho. Di tala, agsapsapol iti lakay apagkwartaan at amuna. Che! Awanan bain ang babae. Daita nga raw na ko. Saan laang ay jitirsina di piling tinapan na nagchis-chismisan ti awanan bain. Ha? Uray ijay ang nininang mo Marcila. Napan ka no nagchis-chismis ijay. Anya? Ay una yun akinaalas ti ugali na. Talaga ang mapunpunwanak mo na. Ha? Inton kwan mapan ko lang arudan danunan ijay balay data pagsasawak ko na
tumag. Mala, bayamo na nako. Nanang nasing putak matkut. Agtaltal na aklaang uray adamang mangag ko adyak magustuhan. Nga makapapuno magayam. Nang runa no jakmat an-anuan. Mala, bayamo na nako. Bayam akatawaan na ka aging gat kay kayat na. Mauman tulad na ka day. Ay saan nanang? Napunwanak matan kan kwa na. Ikakman, itipagnakman na. Ala, aday bagakan ka. Anya man ang dayta? Among ka di? Kasta unay ka no arurod ni Julia kanyak. Ha? Taapay? Ada siguro ati nakaidanon kan kwa na. Akat katawak lang tiar aramiden na. Anya? Writer laang. Nung makapag-shared post ko namlano. Sigurado ang makapungtot dayjaking ka. Kat, makapungtot lat na ah. Awan mo ti manglaplapod kan kwa na no bilang laang. Kan may isa, nakakatkatawa mo't at talaga di trabaho na. Kasla tay, naibusan ti trabaho dito lubong. Ha? Writer lang iti drama, ti awanan baing. Apay nga, kasta ka mo din, honey. Awanan. Lumakaya ko na talaga. Ay na, saan mo kumamot nga itulok akasta, ah? Ha? Kasano ako ngayon kasta? Kasano ako na mapukaw ka itibiyag ko? Diyak lakit di ka baulan. Belen. Pangasim kumamot at agpapigsa ka. Di mo itulok nga agkapsot ka. Mangan ka amangan. Kan uminom ka iti ado-adanom. Agyamanak, iti panangisakit mo kanya ka. Napatag ka kanyak. Kan may sa. Ay ayatan ka unay-unay. Iso a konsernak iti salunat mo, honey. Oh, apay mo takas na tilangam. Ha? Kasla na nadag sinaparikot mo. Kwa nga min friend. Masakit ni Roberto ita. Ha? Jay sugar daddy. Sikakit di man. Amok no apay akas na tilangam. Siguro, pampanunutam ano matay ni Roberto. Kahit awan ton ti pagdaw-dawatam iti kwarta. Anya? Saan ka malidliday? Gaputa concern ka king kwana. No di kat malidliday ka, tanong matay ton. Awan ton ti pagkwartaam, kasta ka di. Sika talaga. Tila ibagbagang. Aha, apaw. Awanan ti ado pa sa o friend. Tatay tamit ipod no. Anya? Bigbigan anagmayan ti paggaak mo, bakla. Apay, anyamanin ti umay mo imarites kanya. Kwa. Anyamanin akwa dayta. Kwa, nakitang ka diti post ni Belen? Ah, saan pay? Apay, anya ti impose na aya. Sa anak mo't ngamin nga interesado itibiyag na. Iso apagan anok ngay nga is-token ko ma. Ay na friendship. Adda ti post na arupa tilakay. Ngam in-blur naman. Sana madlaw na sinray jay. Sagat, ti caption na. I can't live without you. Kung naman din si ka. Ay, aguuyong ket di ah. Pagtit nga ron, panagkunat. Agsaksakit jay la kaya pagkukwartaan na. Iso nga impos na. Pampanunutin na siguro ano matay jay lakay. Awan ton ti pagkwartaan na. Tumpak ka dyan, friend. Isumot lang taday ti panunod ko kahit. Saan mo't ngamin ngagtrabaho? Gadwan, agbibiyag, ajay mahut-hut-hut na akwarta, ti usarin na. Ha? Nakakababang dignidad. Wan nga rod,
Sana katawaan aray terak laang kano. At least pagbambanugak tigat-gatang ko iti kanak. Ipuy-puyatak nagsursurat. Saan akas kenkwana nga agnamnam ay iti lalakay. Apay akas ta di pa nagkatkatawam amang sabat kanya si kabakla. Oo, anya ko matiparikot mo nagkatawa akastoy. Kahit ko nga ron. Anya? Among kati, si Kabilang, nakakatawa ka. Kansan lang ka na ita. No di kat nakarariyak ka. Anya? Hoy! Diyak kaya't day tatabas ti Dilam Simpaan day ta pa nagsasaom no di mo kaya't atong paan ka. Tungpaan na, ano ka ba lang? Amang ano si Kati matungpa. Anya? Siguro, iso amalidliday ka. Kaputa, natayin dyan kaya pagkukwarta man niya. Anya? Hoy! Anya ka din day ta nga ibagbagam ha? Di ka man naging ditingawan tamong. Ha! Amok aming timapan mo itis-tismis, may papanitigayim ko. Hagasam, ultimo di pa nang sursurat na iti drama kat katawam. Kan mapan mo ibagbagay iti tattao, a writer lang ni Julia. Kat, pud naman! Writer laang nga awan matikwa. Anya? Hoy! For your information, with feelings and emotion, at least, agtataod ti bannog na itigat-gatang na itikan ka rin na. Sana kasken ka magnamnama ka lang iti lalakay pagkwartaam. Just kika! Anya? Una yan, naimbag man ta na iturod mo na ibagaday takin ni Belen. Sakpay ti ko na. Bilibak mat iti kinaturod mo Sunggar amin na dutut ko tunggal makitak day dya babae. Iso asaan ko a pinalampas ti panagsabat mi dya kalsada. Kat, anya nga iti reaksyon na iti pinagsasawam. Awa na. Kanya nga iti bagada. Marurod nga talaga. Tanapay swan iti imbaga. Sa bagay, husto laang day jing imbagam, tapnog na kong. Ay wala, friend. Agyaman kiti tas sa ulaang tinangnag na kanya. Nudyak nakapagtepal. Amangan na yung pagat-pagat ko dyan tingat kalsada. Anya? Maminsan pa dyan babae. Malipak ko talagan. San asyak titis-tistingan na? Gusto laang nga pinagsasawan ni bakla. Tapnuag na ka man ako. Wan nga rod nanang, amoy yung matanti ugali ti gayem ko. Nurinog yan na tinagsaw, diretso day jayan. Uwang nga raw. Barang maamiris ni Belen, asaan anasaya adjar aramiden na, amang gungun daway lang itilalakay ti amo ng aramiden. No makamiris ngam panagkunak kat saan. Kasjay nga men, ti ugaling inang na ide. Nauyaw, ngam di namot makita ti bukod na abidot. Aginada talaga ano kasta. Ngam saan kami pa'y analpaskin ni Belen nanang. Sa balin tumat ti panagsarita mi no agrana kami. Ha? Uy nanang, jak palampasan tinararamid na kanya. Oho! Kunak tumat ka si kati masabat ko, Belen. Ha? Ne, itaman pa'y akas na tilangam. Kasla nagsangsangit ka kat. Apay, natayan jay lakay apagkwarkwartaam. Kat no natayan kat agtrabaho kamutin iti makuna ang marangal. Anya? Day tati parakan ka. Apay ni atinong panak budlatan. Ha? Di mon saludsudan no apay atinong pa ka. Apay, saan ka nga aware nga ado ti atrasom kanya, ha? Anya? Anya launay ay ati basol ko kan ka. Takas taunay ti pananguy-uyaw mo kanyak. Kan kastamatan iti trabaho.
Mapan mo ibagbaga iti tattao aray terak laeng. Ken ibagbagam akas laak na ibusan iti trabaho. Ta iso laeng ti amok at trabaho. Kwa? Tapno ammom anya. Sa anak nga agsursurat iti drama, gapulaeng iti talent fee. Agsursurat tapno uray kasano. Adamet ti maibingbingay ko iti tattao adengdeng ganda. Maawatam? Kan may sa, agsursurat tapno addan tumat ti denggendag iti anak ko inton dumakkel da. Kat at least nga adda pakalaglagi panda kanya. Ha? Sika ngay, anya ngay kumati pakalaglagi panti tattao kan ka. Malagip da ka gapo iti kinamanang gundaway mo, kasta ka de. Ha? Ti pananggun-gundaway mo, kadagiti lalakay apagkukwartaam. Just titi kastang ugalim. Naglaing ka nga aguyaw, ngam si kamat ti rumbang nga uyawin. Di kagbain, no agpos ka. Kunamla no affected ka unay, iti panakatay jay lakay nagkukwartaam. Affected ka kunam taawanan ti pagdawatam iti kwarta, salbag ka. Amom nga min friend, oray siya kagayim mo ket saan ko akanunungan ti ugalim. Ha? Saan nga min anasayaat ng uyawam ni Julia? Iramraman mo pa iti trabaho na. Friend? Iso ahustulaan nga tinungpana ka, tapno agnakam ka man. Ay, si kakit di man. Kat podnumat, kansar nga mata, hindi pa nagpupos mo iti tiltila. Ako namlano affected ka, iti panakatay, jela ka, pagkukwartaam. Ipadlaw mo lang nga malidliday ka, tawanan ti pagkwartaam. Ay, nakababain man, Belen. Anya? Nakakababa ng pagkababae yan. You know? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.